Bueno, mga higala magkasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mikoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Mikoy. Kaya ako problema, bahin sa nina ako. Abot, gano'n na problema ako nako. Basta ako, sa among lugar, maayo ko mulutong mga sudan, kung sa panadiha. O nga na problema ako nako, no? Mauni ang akong sugilanon, in-ini ni. Dong, dong. Sa akong pagmata, nakita ko ang langit ng sidla. Sabitoon sama sa imong baklaw sa ganda larawan ang nawa ang kudong larawan ang kaanyag mo walay sama ay obosong bro obos ay Carmela balik Carmela murag lain yung ko sa darong Carmela kana unsay akong mahimo sagog magpagbati ikaw ang natingban timan kukura yun timan di ba timan biskot lang yun biskot timan kada kedua timan Bagay deh, biskut. Man ge kutob karon timan nga kining tanan. Kukurangin nga kining tanan. Iyon mao na. Kining tanan. Nga kining tanan. Alawa, ang baho may pagkukura doon. Okay. Nga kining tanan. Hindi mauna. Ay, di ba istorya lang tayo? Ano yung istorya ta? Ali, tapi kan. Abay ng sistari mo ka? Katang nang nalik. Nung dami ng sistari mo eh. May istorya ta. Ay, Primikay. Karong baddo ba? Birthday man ako ron. Karong baddo? Oh, wamang ko budget pero naatay ka main kikay. Okay na pre. Magluto ta magkapay. Sige, bakasya lang ay. Ito ila dilo largo ay. Ngayon ang bakasya ditong dilo. Laaro ta itong bakasya. Ano sa maihaw ni mo pre? Saban. Kasi, pag-ihaw lang kaugon saban. Sa maihaw ni mo? Mag-ihaw lang ko. Sa mo... Kinsa kayo muluto, no? Kinsa kayo muluto. Kinsa mo sa muluto. Oo, no? Kinis pa rin mikoy mo. May ka ni muluto eh. Sa man baboy? Baka o manok? Ay, ero, pre. Si Parimik ko, may kanimuluto. Iro, may kanimuluto. Oh, magaluto ka na, pre. Oo, pero kanang kuyawan ko ng iro. Dililang ko ng iro, pre. Yun na akong specialty na. Oh, sige, pre. Karoon sa bado, ha? Iluto ako sa ero, pre. Ha? Iro? Kabaan na dinurusan ro. Kaya na. Sige, no problem. Mikoy, Day. napamay kuan diha manok's ref. Ikaw luto ato ha. Kaway beli man, day. Mandok na day. Sikbi. Sick baby tao. Bantay bito na bisik-bisik nimo ha. Lagi, Ato day. na ko, ikaw na ibahalas pa ning Kaway hapon. beli man, ako rin bahala na. Sa among lugar, God, ako mo ginailangan mo lutong sudan. Kutob sa dunay hikay, pagitaon na ko. Kunya, Ay asa na gudin tawhan na. Wa pa man na ulinis Mikoy. Gutuman na ra ba? Wara ba gahikay ang kanahan? Asa man dai ni siya? Nanaay, siya na ron. Nadugay walin tawhana. Di ko man dai ni siya. Day! Diara ko dres kusina.
Pasensya na kayo kay dahan saon nga dugay taon ko silang paripedring taon ipaluto pa taon ko. Aday sundan na yo. Aw, mo din wala lang ka magluto kay gipaluto day ka. Oh day ipredaan ko paripedring day. Oh, ano raw? Pidri kay gutom nang kikistanan. Sige, lingkod niya kay sukara di ka ni. Ikaw day di ka mukaon. Ikaw ni ka day kay perti na akong busuga taon. Sige. Ako na kaon ani. Okay. Kahumot. Umot ka na. Samot akong gutom. Butangan mo priko. Periko? Oh, pirik-pirik ba mo isabol na. Sige, taon na niya kay magilis ko. Oo, dong. Busugan ako Lami agil muluto na akong bana Champion gid kaayo. day, manakag ka day. Manadong, lami ang pagkaluto dong Sa ganito yung aning sudana, kaning murag orange ang color. Ako day, Alderich. Wow, kaldirets. Oh, yes. Kaldiritang kanding. Day. Kaldiritang baka. Di lang sa Bakaritas day. Unsa day ni Alderita giro. Mo din lami. Unsa? Unsa kaldiritang giro? Oh, bitaw Alderita giro. Sukas kong baban niya. Lord mag wala ka magsulti ka ero day na. Day. Sa kabutaan na taon. Tama niya Di ka makaw giro day. Ibaw gina sa dili ko mukha og giro. Naunsa taon ka. Wala mo ko kibaw. Alam niya, animal gyud ka. Ari sukas kong baban day. Awa! Day. Recorded by X Thunder Gaming. Wag yung ko karon pa ko kay bawo nga akong asawa di ay di ka og iro taon pero diri sa among lugar perte ko suga na nga kung di ko sug iro. Manindam ko kaldirita taong iro. Akong ilibod mo na nga halin kayo. Unya. Aray ko hari halin horot oy. Bikoy, ibadakpon man ang muihaw og iro. Wow oy. Ako kabalita na. Di man ni kuan, di man ni pawikan kay endangered di mo Pero daw dili mo pawikan. gud maayo paminawon nga ang iro imong ihawan mas mapriso ka ana. Presyo ko taon to. Pero ayaw na lang tingali anak dong Ha? Unsay ayaw? Ayaw na lang ni ko syuha pa kay murag gilainan ko. Ay sos wala ka mo ana doy. Adong. Dipindir mo na sa naday ha. Dipindir ha. Kaya ang uban taon ngalbi ang giunan na puti ang iro. Mao lagi pero bida lainan ko. Ay na lang ka ana Aha, sige day. Laas sila na kong paninda day. Laas sila na ugma. Kaya na pa man taon nagsaataon nga palit sila iro. Ay listen sa kayo di natutumanan ang ilang saataon. Basta haundang na ana ha. Lagi day. Sige pa panindag iro si pare Mikoy Mare. Last na ko nun niya ugma mare. Yan na lang tiwason kay naa naman ko'y nakasaad ko. Magpa-deliver ugma. Ihatod niya. Mo ba? Huyawas ang mga tawanan, no? Ganahan sa silag mga iro, no? Ambot anak nila Mari Pero Mari in fairness akong bana no. Lami po pagkaluto iyang iro ay kay nakatilaw ko. Mo ba, Mare? Oo nakatilaw ko Huwag man siya magsulti nga iro ba na itong akong gikaon. Unya, Mare. Ay pagkahibaw na akong iro dito akong gikaon Mari. Perte na akong suko Mari. Suka sa kong maayo sad. Giaway na akong smikoy ato. Hala, muragdak po na patingali ng muihaw sa iro, Mare. Ana, ambot lang anak Mari. Huwag ko idea anak. Basta kay akong gibadlong si Mikoy nga di na magnegosyo ng iro Mari. Malukoy man sa kus mga iro. Bisan ako, Mare. Basta kay ingon to siya nga lasan niya nga maninda siya ugma. Mas maayo hinuon, Mare. Pre. Pre. Si Pare Kanor, pre ba? Ano man? Ingon siya, birthday ko niya karong Domingo. Ya. Ingon siya, ipaihaw na lang niya ang ilang iro, pre. Ay, katong kagiron kayo. Nga grabe Oh, ang kagaskas. gusto mo ni Pre Kanot, pre. Mo lami kay ihawon ka ng kagiron kayo, lami ka ng bihawon. Gusto rin Pre Kanot, pre nga. Ikaw lang kuno padakpon sa iro aron ihaw. Bida sa di style la. Mura ni ganing pa Chris. Oh. Kita pa budalo si Ro, porbida. Murag- Ko kuya murag- ihaw na ko luto ko niya. Aw, kung padakpon unsa. O, murag ingon na gyud pre, kay padakpon una, pre. Maya, no? Sige lang. Sa'yo na to. Karong ka Domingo. O, karong Domingo, pre. Sige, Dil! Sige, ako yung Pare Kanor, ha? Mulakaw ka? Day, ay paluto mo barikan no, palutuon ko kaderita nga katong Iro na pod. katong kagiron kay niyang iro. Luura ninyo kaluod Sige, Day, lasa ni ba ikaw sa kumbaliba tao barikan no taon. Bida makahuam sa kwarta biyan na niya, di ba? Nya siya may okay lang ko ni tando lang ko kay nihangyo man. Pero last na gyud Day. Siguro last na gyud na ha. Last na gyud Day. Di na ko bihaw iro, promise.
Sumpa na ko nga din ako ihaw iro. Kay maundang na ko ng iro. Kay ako kay bawang ko nga alain kining iro. Makagaba. Pero akong tao ila taong suguong tao pa ihaw iro. Pero ba ikong ko palikanurog di ko kumihaw? Mao tong nakatando ang gitaon ko. Unya. Pre. Pre Mikoy. Pre. Ngano pre? Ha pre? Pre. Unsa man pre? Happy birthday din mo. Happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday din mo diha. Ako ga-birthday lagi mo. Oh, lagi. Ang great. Tangka salamat pre. Salamat. Ay, klaro dyan ni boy. Bida sa gini boy. Kabay, paglimot-limot doon. Bida. Laluding na. Narmas nanik. Yung ginapagita ni mo. Tumubukti. Ha? Sumukit. O ya, sa matali mong iro ngayon pa yaw. Kana pre ba? Kanang iro ah. Okay. Pero imo ng iro, ha? Imo ba ng iro, oy? Ano di ka butingog? Oh, bungobra ka puro sa kang iro. Unsa? Gi. Kana lagi mo na akong ipayaw nimo. Paihaw na nimo kay buang ka ng iro gipaak akong lubot. Kawa sa batasan ng iro. Sa lubot ko kagipaak. Lagi pre. Yo sa misudan ron. Mao nga ihawan na ng iro pre. Away, beli ba? Pwerte buguya niya ko kumpari taon. Siya nag-birthday. Ako ba ipaihaw siyang iro nga para siyang birthday? Unya dahil bao, nabaw pabitaw, dakop kay nakabuhi pa taon. Mao to nga, lahat silang gito na kong ihaw sa iro. Unya, happy birthday, kanta tayo. Happy birthday to you. Happy birthday, Prekano da. Happy birthday to you. Happy birthday, Prekano. Happy birthday. Pre. Sus, salamat niyo pre. Si Paring Mikoy lagi hinungdan ning nganong dadayon ni kong birthday oy. Kay gwapa si Paring Mikoy anawan ah. Unsaon na lang, huwag mo ihaw sa kong iro. Forbida, no? Lami sa taon. Lami ang iro eh. Lami si Paring Mikoy. Lami sa kumuluto sa taon. Unsa mo kamu pa? Kamu luto sa iro, di ba? Di mo kay bao. Abi niyo pre, di lang ta ko ihaw ng iro. Pero si Mari lagi, si Parikanot lagi tayo, inihangyo taon ako, maiko pasad ko. Kunya, iya pa yung birthday. Mga napugos na kong ihaw ng iro, pero ngayo taon ko na pa sa ilo Senior San Roque. Ngayo ko pa sa ilo iro. Kaya maluoy yung taon kong ihaw ng iro, karoon Parikanot. Pre Mikoy. Pre, bini mo pre, kung padanglit gali, kalagon kasi mong iro ba? Kagon ka ba? Kagon. Ha? Wala ko ilabot na pre, ha? Bibinuan niya pre oy. Ito pre, lasa ito kong ihaw iro pre. Di na ko may ihaw iro. Nya pre. Og dunay magpaihaw nimo mobayad og 10,000. Balibaran mo. Kitsa man, ha? Kitsa? Pre oy. Sikaw mo diha kaunsa. Kaunsa ta. Kaunsa. Sige na, kaon na diya. Nunsa. Kay punan pa tanang beer pre. Ako ray bahala sa imong nun. Sige! Tungod sa kadaghan ng iro taon nga akong naihawa na yun ko kaihap ko taon kong pila na hinungdan nga di naging kumudawat ko na yung mapaluto na kong iro og magpakutlo sa kinabuhi sa iro. Unya! Dong, Mikoy. Oh, day. Okay lang ka ron? Oo, nga naman day. Magpakuyo kung tako nimo. Ha? Asa man? Ay, di ako sa unahan, good. Ha? Kadang asa. Kay Lapatring. Kay, nagkuan man ko, nagpadagan man ko siya kwarta niya. 10% ra. May na lang na ba? Kaya sa ubad, ako ra ba kay tubo? Nya, kanang misari ka niya? Uday. Ay, uday. Ang uday ko, di ba? Sorry. Ito ko bayot na ko kadong. Sorry, dong. Nga, ang niingon man siya, karoon man yung gisaad nga rilisan ko niya. Pila yung mga gilo niya? Kuan ni loan ko 15,000. Oh, 15,000? Recorded by X Thunder Gaming. Ako asa ni mo giloon? Para asa man tanaw? Sa may gustuhan ni mo, ana? Naglana man ko magnegosyo, good. Huh? Negosyo? Business? Ha? Bida? O sa negosyo ha, bay? Kuan, nakita man gud nako nga may kamulutog sudan. Mo nga nagplano ko nga magnegosyo tag sudan. Oo, sige. Luto. Ay, nindot yung plano. Kano sa adamo, ato? Karon. Oo, sige. Ay, mag-ilis na ako kanit. Dong. Ano man ka? Maglain man akong paminaw, day. Magibati ka? Wah, man, pero... Sige lang, mulit ang dayon ta. Dool naman lang ta. Dong, tanawag iro. Kadang haning iro, Iyaw, di ka ron! Oh, labing dili kong muraglaing gan awan ni mo. Oh, labing dili kong muraglaing gan awan ni mo iro. Dong, laing gyud. Dong! Pas. Puro sa bato na kong iro na. Pas. Artagin rin.
Wanay. Wana. Trumbo ang tinggal dito da. Ako to'y kay lagot ni mo itong iruan do. Ano taon sa isa ko niya? Hala, uy. No! Ginoo ko, dagang iro dong. Muna ka nagtutok ni mo dong. Mga kadahali mo, Iro. Doon mo, di ba? Doon mo, di ba? Ginoo ko, mikoy, murag laing yun dong. Murag sukog yung kasala ni mo dong. Dali. Burag, kapuspuson ko din ng Iro. Hala, Doon mo, puspusan hala, ako! hala, mga Iro, halyak ka. Mga kadahan, doon mo, Patay doon mo yung mo. mga Iro, mikoy. Ay, kuyong tabang niya! Swerte na kung naghanap pinaka si Iro taon. Oy, main lang gani. Kaya na, imitabang na ako para ka nang pa-inject kan taon kong anti-rabies ba. Pero, maulagi. Di na ako kagawas-gawas kay kutob sa Iro nga ako masugatan. Mupagot yun ako nga murag gusto mamaak ba. Waka ako dumtian ni mga Iro. Oo, anak ba ka taon ni sa akong mga gipang-ihaw nga Iro taon. Kusubuki ko ihaw sa Iro sa una. Di na ako makagawas-gawas ba eh. Kay bisa no Iro sa musilingan. Paghuto naman ko. O sabi ako buhaton na ni Bam. At tinuod ba ni Bam ha? Nga kung mukaon kang Iro, daghan kang Iro nga maglagot ko. Palihog tabagi ko. Lapi na ako gitig-ihaw si Iro. Unsa man, kung kamay pasultihon, Mikoy. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karang adlaw. Si Dudong Mikoy, Ate Pres. Kisa? Mikoy. Mikoy. Oh, kanis Mikoy, Ate Pres. Kuha ni siya kanang hilig kayo sa ilang dapit. Mao ni siya maayong luto. Kanang labi na mga unsa. Iring, iro. Muluto ni siya. Lami kayo. How. Kanang mga ibid. Kanang mga maral. Mao gina yung mga lutoon. Dindot kay ba? Mga exotic food mo yung gustong lutoon. Mao na nga ka na siya. Sige pa. Daghan kay mga sininga nila nga. Sige pa ihaw. Iro. Hangtod nga pila na ka buok iyang naihaw, Ate Pres. Kung maglakaw siya, Ate Pres. Gukdon mo siya si Iro. Gitrahan sa ero. Oo, giatangan sa mga Iro. Patigana. Mas balik, tangan niya, oy. Atangan lagi, bugnoon pa akong lubot ba na nga problema niya unsa ni tinuod ba kaning ginaingon nga kun mukaon kag Iro paghuton ka sa Iro. Tinuod ba kanay nana? Posible, oy. Ha? Posible. Posible bitaw Ate Pres. Dumot ang Iro nimo. Dumot ko niya way siguro kuno katong mga Iro nga ni maak niya pero tinagana. Swerte gili siya kay na tabang taon og pa-injection sa rabies taon. Anti-rabies, anti-rabies. Ang mga anti-rabies. Bayon lang taon Ate Pres na tabang kay ugwa pa way siguro nga rabiso ni taon si Dumi kay. Mao na nga iya problema ron. Kung saon man taon ni nako say kung buhaton di na ko magawa sa Mumbai. Tungod kay gukuron ko si Ro. Saon na Ate Pres. Ang kuya kung paano sa ero kay ng tabangan. Oh, kuyo. Gitabangan siya, Ate Pres, ito dagang kay gipaak iyang lubot, gitabangan siya mga yawa. 4, 5 kairo. Pero karon kay ay purti ko nung daghana maglinyas karsada ini ko abot yan. Ini gawa si Silab. Tanaw na si Iro. Irugan, pas irugan sa kayo na ba? Hindi ko daw. Irugan na siya, oy. Kidatan ko sa Iro tanaw. Saon lang ani. Iihaw ni mo akong amahan, ha? Yari. Mao na diya, Bam! Unsa? Ato pangiyag kuan si Bambay David kay gikan na ba taon ni sa Silongos nya daghan ta mga tao iyang itudluan dito sa maayong balita. Bam! Tulo ka iro nagyayong og bukton sa tiguang. Ha? Ano na Bam? Ang mga iro, wag yun ang kailaw 15 tag-iyan ito mga iro, no? Walay na kaila. Apa, ningon ang barangay captain nga, susiyan ninyo sa mga kabayan, kinsay, wa niya ila, aron may bawdo 15 tag-iyan ng buktong nagyayong sa iro. Aha. Tuod man, ang mga barangay tanod, nagsusi, nagsorbe dito. Ang balay ni Noy Pasing, Sini ninyo? Banang Piryang, nga mama ni Puldo. Di ba? Kasi Puldo. Anak ni Piryang, sa mga Pasing. Ako na ko. Karon, wa dito si Noy Pasing, pero yung dong agatanon, init, Aha. Gipangita. Dito sa paintaw na ligid. Ano man ba? naligid Kung sa'yo ko. kaingon nga ligid siya. Amot nang mabaka sa kumpay yung unsa, naligid, mauto nga, siya dimitin niya itong bukton, gagiyayong sa tulo ka ero. Sa ato pagkaligid yan, patay siya. Patay yun. Gitabangan Patay siya yun. siguro. Ang paglingi nila, katong tulo ka ero nga nagyayong sa bukton sa tao, padung sa bahay sa kapitan, wa na po ikita. Ha? So, why na kailangan, kinta itong mga ero. Mao na, sagrado yun yung mga ero. Karon, Genesis 9, versikulo 3. Makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhaw mga tanom kay gitugyan ko kaning tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Tanang klase kus mananap nagiingon dire. Kanang iro dili man na makonsider nga mananap no. Ano naman? Okay. Hayop man na siya. Di. Dili ni ang mananap ka naman magkamang siguro.
Kinakain kinong nagkamang. Mura na oy mananap hayop, di ba? Oh, Lahat mga tingnan hayop. mo. Iba ka naman nanap ka ng mga bakukang, Insekto. hormigas. Mga insekto, ano yung mga Pero mga atong isang adlaw na tinga ko. Ano naman? Awa yung pabito Pedro siyang uyab sa isaan. Manalam ka! Ay, ginoo ko. Manalam ka, usaw! Gingalan ka ba na, bro, bro? Kay Lord. Ano na lang, ano na lang gulyat. Ah. Kanang na kung ari man sagud ka sa Genesis 1 verse 28 kung ka masayop ningon dito nga kamoy magbuot sa tanang klase malanggam isda tanang hayop ay has ningon dito. O ya, sa noy ingon nga pwede na kanon. Ang akong pasabot nga ug maingon ka ang iro nakasabot mga mangihaw ka iro. Ako mo tuod ka kay ngano dulay sa kay gayon ang iro des amo akong ipoy des ang bagos. Nakabuhi nya kining iro lagi hiniktan magkabuhi di paturaga sa nagdagan. Digo ko sa laing iro dito sa sa kasa akong kusina. Kay kana akong dirty kitchen sumpay mas hada dito dili na sa kakanaog sige sa paghot. Entonces di akong gihana abunal. Aron sa manaog. Di man yun dinutawag ko laing silingan mo akong ipabunal aron sa manaog. Kini karong adlaw bisulugan na to natabo. Kini karong adlaw moagi ko sa ilang bay. Sa tuwa sa sluyo di kita na ko pero paghuton ko. Mo ba? Entonces, Entonces, nakita sa trabaho. Di ba nakita na ko, ito na magluyo, pero maagi kayo na yun. Katiman, ako mo yung nabunal niya. kabo, makatimaan ginang iro. Pero matinga ako kung yata. Katong si kay babae Minas Pedro, pagdugyo ko na lang yung babae, wala makibang daan yung nagbaho yung do. Napairo-iro sa kudo ka ato ba? Ging nang kapido, ging nang Pedro siya. Ipagawas imong bunal. Adili, oy, katong istorya nga, di ako na laki nga sugos lawat, ang ginawa ko na sa bayot, ingon ko nung laki nga, wala ayaw bayot, kaya gamay nga rin, ako na pagkaon sa ero, ito yung ero. Yan ko nung bayot, Karaan good. balik ta. Kanang na ang dagang tinuod ang uban bisan sa laing lugar dili noon dili sa ato sa Cebu dili pa konsulti asa na pita basta mo tabok og dagat usay ang iro mo ilang ihawon ug mag birthday Tinood bitaw? Ayaw. mo mag ihawon pero ang kani mo kong iro kanang buutan mo ng iro na gani nay naman buhi pa man akong kauban na mo sa Holy Face of Jesus kana si Miss Guada Fernandez ang iyang iro nga binuhi iyang gibilin kay balhin man sa laing boarding house di man pwede dadon kaning iro nga iyang gibuhi diri aning bahay sa iyang tiya nga muwali sa laing boarding house kay bawal dito mga hayop galuha ang iro Diba? Ako ang banaat sa sa mo ni iro ang blackout sa nagluha Nabo ko experience na bata pa ko bang mga city or size ba ako edad. Na may iro nga ginganlag akil kay hinatag nto sa ako igagaw si akil. Purti dako ato iro Kadlaw na nakuyo ko sa kong lula. Gukdon bitaw may irong buang. Paggukod sa irong buang, laban bitaw sa sakit bunog aw bugnuon bitaw na niya irong buang. Purti dagana sa irong buang. Wa pa ang irong namo. Oy siguro. Pakan di ka to. bisan sa mga Facebook makita na to amot AI ba na mo laban dito ka Laban oy, laban iro. nagpatambag man ka kuan Makoy. kung mahimo ayaw na lang pag maluoy ta Pangayo pa sa ilo ano mga iro dong. maluoy ta pag Ayaw ihaw na eh. kay panukingon nga di ka kagawas-gawas magbantay jud ka Ano siya may ano? Si JC Baril pa ihaw kay bayil kay Kasi may ito ihi. mo bisa ka nang mananap lagi kay katong di makatukon na kadto nga ultimo manok iyang istoryahon manok baboy iyang istoryahon Ay, mas nindot pag yun na istoryahon ni mo sila, kasabot mo na sila. tingali pituloy tingali ko itong edad kong mga 7 or 8 Ano naman? akong manoy ug duha niya kabarkada sa tulo da sa bahay kanang mga bagong tubo natinga ko Ano naman? wa mo tingog yang istorya pero niyango wa ni yango yang istorya pero mo tingog pero niyango sumining oo Di ka to sigbid ba? dili nga siya manoy ang ito yung barkada iyang giduko siya iyang gipatana kaon ka kanon niyango kun mo salamat mo dala dito manoy Kuna ko ay puzzle. Dihan.